Nagmalinawon ang pagsugat sa Pasko sa pipila ka lugar sa Mindanao. Magbanay dagsa sa mga simbahan alang sa simbang gabi. Ano ang report ni Sara Hilomen Velasco? Midagsa ang mga debotong Katoliko sa San Pedro Cathedral sa Davao City sa ulahing simbang gabi una ang adlaw sa Pasko. Gikan sa magbanay ngadto na sa individual nanimba aron mga muyo ngadto sa Ginoo. Sa homily ni Archbishop Romulo Valles, gihatagan niini og importansya ang nagsingabot nga pagbalik ni Hesukristo. Giawhag niini ang mga deboto nga mangaliya og pangandaman ang pagbalik sa Ginoo. Human sa misa, nakahigayon ang magbanay ug magbarkada nga manuroy og saksihan ang nindot nga Christmas display sa Davao City Hall. Sa St. Augustine Metropolitan Cathedral Church sa Cagayan de Oro City, dagsa sab ang mga debotong Katoliko nga mga Kagay-anon. Hinuon sa kinatibuk-an, nagmalinaw ang pagsugat sa Pasko sa pipila ka lugar sa Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa At Home with GMA Regional TV.